Kun dili ka ganahan maginusara, apan nangita ka gihapon og paglawom, unya paminawa ang istorya sa pagpang-ayo ni Jesus. Sa Mateo 8:5-10, atong makita si Jesus nga misulod sa Capernaum, diin usa ka opisyal sa Roma ang miduol kaniya. Dili nagmando, apan mapainubsanong nangayo og tabang. Ang iyang sulugoon na gantos, ug bisan tuod dili siya kabahin sa suod nga grupo, mituo siya nga makapaayo si Jesus pinaagi lang sa usa ka pulong. Nahingangha si Jesus niining pagtuo, nga nag-ingon, wala pa ako makakaplag og ingon niini nga pagtuo bisan asa sa Israel. Sa usa kayanon nga sugo, naayo ang sulugoon. Sa ulahi, gibisitahan ni Jesus ang balay ni Pedro, ug giayo ang iyang ugangan nga babaye, unya daghan pa ang uban nga masakiton o nagantos. Gipakita niya nga ang gugma sa Dios walay utlanan, bisan kinsa ka o diin kagikan. Kini nga istorya nagpahinumdom kanato dili, kini mahitungod sa pagbaton sa huston nga kagikan o hingpit nga mga pulong. Apan ang pagsalig kang Jesus, bisan sa atong kawalay kasigurohan. Ang iyang kalooy moabot sa tanan nga moduol kaniya. Karon, bisan unsa ang imong gipasan, dadakini kang Jesus pinaagi sa pagtuo. Himoa nga ang iyang pagpang-ayo og kalinaw mopuno sa imong kasing-kasing. Hinaot nga makakaplag ka og kahupayan sa pagkahibalo nga ang iyang gugma kanunay nga duol. Nagdala og paglawom og kahayag, sama sa pagsubang sa adlaw human sa taas nga gabi.